Pipila sa mga pagtulunan nga atong makuha gikan sa atong pagbasa og sa Ebanghelyo og sa kasaulugan nato aning Easter season. Una, nga ang kalipay makabot ra gid nato diha sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, ang makawagtang sa atong kasubo mao ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Kana bang makakita ta nga natuman ang pulong sa Ginoo dinhi sa atong kasinatian. Ug ang ikatulo, kani gyung makapakita sa Ginoo, kini gyung Eukaristiya, kining pagpikas-pikas sa pan. Lingyay mong tupad, ing naa kay kaguol karon? Naa kay kaguol? Naawa. Kung wa jud kay kaguol, wa ka maguol sa imong utang, wa ka maguol sa imong health, wa ka naguol anang imong mga anak, imong mga kauban sa kinabuhi, wa ka naguol sa imong trabaho, congratulations. Pasabot, suod ka sa pulong sa Ginoo. Kay kining duha ka tawo, naguol sila. Guol kayong galakaw. Frustrated, disappointed sa ilang mga expectations, di ba? Kasagaran gyung makapa-stress nato kana man gyung dili matuman ang atong expectation. Mao sad nay gawas nga makapaguol, usahay makapalagot sa na nato. Unsa may imong expectation sa umaabot nga eleksyon? Unsa man? Nga mo arang-arang ang kahimtang sa Pilipinas o mo grabe inig humas eleksyon? Wa gi nangandoy nga mo grabe ang atong problema karon oy. Mangandoy ta nga mo grabe kamahal ang palaliton. Mangandoy ta nga mosakag maayo ang presyos bugas, gasolina, mo saka ang rate sa unemployment inig human sa eleksyon. Dili na mo'y pangandoy nato eh. Ang ato expectation nga inig human sa eleksyon, naanay motubag, musulbad sa ato karong giatubang problema, peace and order, kaning drugas, kining crisis sa employment, crisis sa financial, economic crisis, kining crisis sa relasyon sa atong mga leaders nga kaniadto amigo sila, karon na nag-away na. Masulbad unta ni inighuman sa eleksyon. Mao nay atong expectation nya. Kinsa may angay butaran ron sa eleksyon para masulbad ang atong mga problema, dili mo grabe? Kinsa man? Team Marcos o Team Duterte? Ikay pili ana. Mao bitang duna tay pinili ay kay kanya-kanya tagpili. Unsay na feel nimo, kanay sundan. Ug tan-aw nimo kaning Team Marcos mao ni makapa wagtang sa atong, makaparang-arang sa atong kahimtang, kana mo'y butari. Ug ang tanan nga naa diha ng maong team, gikan sa senador hangtod sa konsihal, kana mo'y kuan, kana ganing butari. Ug tan-aw sad nimo kanisang Team Duterte mao sad ni makaparang-arang, kana say butari, gikan sa senador hangtod gyud ngadto sa konsihal, di ba? Unya kung kinsa toy, kay demokrasya man eh, kinsa toy daghan og nilabaw ang ilang gidaghanon sa pagpili, kadtoy atong tahuron, dili dauton. Tahuron ba, pananglitan inig ending ni, nakapili ang mga tao, kinabag-ang Pilipino to agid sa Team Marcos or sa Team Duterte, atong respetuhan. Mao na Diyos nung eleksyon, dili ta magbuot-buot. Kita lahi man ta dinhi sa Pilipinas. Inighuman sa eleksyon, ang napildi magsigig daot sa nidaog. Nya ang nidaog sad magsigi sag oppress sa napildi. Hasta pa ganing kapwa niya ni daog, usahay iya pa maganing lutuson. Di ba? Inana ta, mura bag dili matapos ang atong eleksyon, dili matapos inig proclaim kinsay winner. Tuloy ang laban, mao nay atong kasagarang isulti. Dili na unta na mao, nganong magsige pa man tag laban? Tuloy ang samahan, tuloy ang pagkakaisa, tuloy ang unsa man, respetuhan. Unsa, sakto ba ning akong Tagalog? Human na ang eleksyon. Ang problema lang kung tikason ang eleksyon. Kana mo'y tuloy ang laban basta na ay panikas. Nya, duha ra man giroy main nga tikas sa atong eleksyon. Vote buying, gidili gina sa atong election code, o kaning dagdag bawas, gidili gid na. Pero naa gyoy mo attempt ana. Gani karon porting gubuta sa atong OFW nga kanang ilang botasyon nga online. Daghan ang ni question, daghan ang ni file og complaints. Kana sa OFW pala na inig-abot kas petsa 12 sa ato na dinhing national election, unsa na sad kay problema ang moabot? Mao ni ang katong Comelec, atong hangyoon kay sila man mo gi in charge ana, kanang satisfying ang result gyud unta, mga Comelec, satisfying ba to each Filipino? Og di man tingali tanan, at least the greater majority of Filipinos satisfied sa resulta sa eleksyon, dili mo abot ang kilay, dili magsigi og "Ngano man to, ngano man to?" Ana ba? Eh, sa inyong paminaw, naa karoy tika sa eleksyon o wa? Eh, kamo na'y hukom diha niya. Magampo tana, maningkamot sa tagbantay, maningkamot ta og pahaluna unsaon pagbutar. Nganong ako maning gihisgutan? Tungod kay ang pulong sa Ginoo nga makapahupay nato mao gyud ang kamatuoran. Muna si Hesus sa dihang naguol kay kini mga tawhana kay ngano kunong namatay si Hesus nga ila untang gilauman nga maoy muluwas, ginganlan ni Hesus, ningon si Hesus, "Pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta." Kana bitang gisulti sa pulong sa Ginoo, unsa man na siya? Kamatuoran man na niya. Kung ato na gani nang tuison ang kamatuoran, ilisa na tog bakak diha, dapita mahimo gitang buang. Gili lingay mong tupad, ing na wa kay mga kabuang, ing na kono. Sa ato pa di ay kung ang color sa imong buhok itom, unya imong gipa-blonde, binuang day na. Nganlan ka ni Kristo, "Pagkabuang gayud nimo." Kay nga naman, nganong imo man ang ilisan ang kamatuoran? Sa ato pa, ikaw bana, unya nangabit ka, buang ka, nagpakabuang. Nganong ilisan man nimo ang kamatuoran? Nga bana man ka, nganong adtom jud ka atong kabit? Ikaw pare ka, nya ang imong kamatuoran nga madre mo imong partner, nya mangita gyud ka dihag biyuda or parisyuner, buang ka. I-partner ang madre. Nya unsa may partnership sa pari og madre? Kinabuhi sa kasantos, poverty, celibacy, obedience. Ana dihang among partnership. Pero kami say magunay-unay og binuang ang mga buang. Di ba? Ikaw usa ka politician, senador ka, or congressman, or presidente sa Pilipinas, nya kusog kay ka mo diktar sa mga Filipinos ug unsay buhaton ang imong yung gusto mo imong ipatuman. Nagbinuang na ka. Ngano man, you are supposed to obey the Filipinos. Dili ka maoy mo diktar nya imo pa yung tuison ang balaod. Di nimo sundon tungod lang kay ikaw maoy kunuhay gituboy sa mga tao. Kanang imong mandate isip presidente, vice presidente, unsa pa na diha, senador, apil na sa na mga cabinet, mga appointed positions, mga secretaries, undersecretaries, hangtod sa katapusang barangay health worker, mga empleyado mong tanan sa mga Filipino people here and abroad, employees mo, sulugoon mo, mao bitang perti ninyong pangumpanya karon, perti ninyong lamano-lamano kunuhay, kaon-kaon pa mo anang mga pagkaon nga wa ninyo ganahi. Hilas kay mos tanan kamong uban. Tungod kay nang-apply mo, nang-apply. O kining among pagbutar, matag usa ka Filipinos maoy nag-signify nga ako kang gidawat isip maoy moalagad sa Pilipino, dili aron mo oppressed og modaot og mangawat sa pundos Pilipinas. Ayaw tuisa ang kamatuoran kay ang pulong sa Ginoo gusto gyud nga kamatuoran. The truth will set you free. Nakaron. Mao na diri sa atong unang pagbasa, way kwarta si Pedro og si Juan. Nisod sila sa templo. Naay nangayog kwarta, nagpakilimos, bakol. Nagpakilimos, way kwarta. Unsa may gihatag ni Pedro? Ingon siya, "Kami wa gyud may kwarta, pero tagaan ka namo sa nia namo." Ug unsa may naa nila? Pulong sa Ginoo, si Kristo mismo. Kay si Kristo man mo'y pulong nga nagpakatao. Ug unsa may gibuhat ni Pedro? Sa ngalan nining maong pulong nga nagpakatao, sa ngalan ni Hesus Kristo, tindog ug lakaw. Ana, nakalakaw ah. Oy, tubag. Adi ay mo kasuko kanang kuan lang ba, kanang tubag lang, tinarong ba. Nakalakaw. Katong iyang paglakaw, mabayran tog kwarta. Way amount of money makahatag ato eh. Sa ato pa di ay, ang pulong sa Ginoo kung atong puy-an, labaw pa nas kwarta. Mao na mohangyo ta sa atong mga politicians, ayaw mo sigig kahangol anang kwarta. Kamong mga hangol og kwarta nga mga politicians, hunungan na na kay makadaot na sa atong nasod. Higugmaan ninyo ang pulong sa Ginoo. Unya gamita ang kwarta sa pulong sa Ginoo. O na maayong buhaton. Mao na nga ang mga duha ka tawo nga naglakaw nga masulubon nalipay sa dihang matud pa nila murag naa kunoy nagdilaab nga kalayo sa dihang namalandong na sila sa pulong sa Ginoo. Ila nang gisaysay ang pulong sa Ginoo. Ang butas, ang bakol sad naglukso-lukso, nagdaig sa Ginoo sa dihang niepekto ang gahom sa pulong sa Ginoo diha niya. Si San Vicente Ferrer naggamit sa pulong sa Ginoo. Daghan kay siyag milagro nga gihimo. Apan giunsa niya paggamit ang pulong sa Ginoo diha sa pagpaubos. Sama ni Pedro, niingon, "Wa mi kwarta." Niangkon ba? "Wa mi amo. Ni anamo ang Ginoo." Ang ato sa duntang mga politicians, kamong nidagan, labi na gyud mong mudaog puhon pagpaubos. Ayaw mo pagpagarbo kay makadaot na sa atong nasod. Bisag unsay imong posisyon nga nakabot, ayaw pag-ingon nga worthy ka ni ana. Na timingan lang nga ikay gibutaran sa kadaghanan. Pero dili ka angayan ni anang maong posisyon. Without God, we are simply nothing. Ako sa akong pagkapari, ug wa gyud Ginoo, wa gyud ni kapuslanan kining akong pagsigig baligyag slat, wa gyud ni kapuslanan. Mao na ako, sige ra jud kog hangyo sa Ginoo. Lord, hikapa intawon ang kasing-kasing aning akong gibaligyaag slot. Kay ang amo ra bang God's healing and deliverance power, 41,000 pa ang wa mahalin tag 100 pesos. San Vicente Ferrer, tabangi intawon mi ani nga mahalin ni kay gamitonon ra ba ni karong pista, sugod na ra ba ugma ang nobina. Ana. Nya maguol ko ana. Dili. Og di ni mahalin, unsa may itong buhaton? Ay tuloy, tuloy ang pista. Wa na tay hikay, wala na nang atong mga gitawag og mga kato mga bugas nga tag 5 kilos, ato na lang sa tong i-cancel. Kay nagsalig raman ta sa inyong pag-abli sa inyong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Gilinga imong tupad, ingna, "Abli na ka?" Ingna ba, "Abli na ba ka?" Ay mo pagtugtog diha, abli na. Mao ra ba na inig hisgot na tug slot, daig tugtog. Ana aron dili ka bati. Nya inig abot na sa panginahanglan og makanser na, din agyud ka to. Ginoo, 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 sig pangayo. Makat-on unta tag pikas-pikas. Kamao sa tang mupikas og muhatag. Kanang inyong 500, kuha lang nag 100 god, ipalit tinig slot. Og na kay 1,000, kuha lang kuno na siya og 200, ipalit dirig slot. 800 lay imo. Nyag naa kay 3,000. O gusto nimo ihatag tanan 3,000. Congratulations. Kay gani si Pedro ug si Juan way kwarta pero nakaayog bakol. Si San Vicente Ferrer way kwarta pero nakahingilig yawa, nakapaayo pag hundreds mga miraculous healing. Mother Teresa of Calcutta way kwarta pero nakapakaon og more than 100,000 people, children every day hangtod karon. Nga naman, dili man ang kwarta mo'y atong security, ang pulong sa Ginoo nga nagpakatao. Nya kung naa kay kwarta, gigamit nimo sa pagtuman sa pulong sa Ginoo, sama ning atong buhaton karon sa pista, manghatag tag pagkaon, muhatag tag mga kalingawan para manindot ang atong pag-celebrate, mulig-on ang atong pagsinabtanay, kana nindot kay na. Karon ugma pista sa ato dinhing proper San Vicente Chapel kay katapusan man ang Huwebes. Ambot kag nag-andam na baron sila sa ilang mga lutuonon. Di mo na atong buhaton ugma. Manim ako bitang ipadungog-dungog kay naa sa atubangan ang uban. Mangadto tas ilang balay na kay mohikay man gid na naa. Hain to murag dako-dakong utbos aso, adto ta didto. Aron ta magkahiusa. Naa di ang kapilya eh, kilid. Oh, ugma ng ilang pista. Alas 10 ang misa, panimba mo didto. O niya, kada na katapusang Huwebes, ang ato sa dinhing parokya, kada ikaduhang Sabado, magsunod na sa ni siya. Perting hiusa ta ana eh. Nya ini ka kuan Biyernes, ikaduha na tong nobinaryo dinhi, naa sad tay Jubilee of Teachers and Students. Oh, mga maestra nato ug mga estudyante diha naa sila night. Inig kasabado, Jubilee of Culture. Natay cultural dance kanang baile tibuok. Kamong mga wa nay ngipon, mabalik mo baile. Ang ipares kato lang sang galisod og lihok kay mo lang sa tay ana kuan bay na ana. Baile cultural. Unya inig ka kuan sad, inig ka Domingo naa sad tay Jubilee of Sports or Runners. Oh, naa sad tay running with San Vicente Ferrer as Pilgrims of Hope. Pulos nito mga jubilee kay jubilee year maron atong gipamutang ag jubilee. Nasa jubilee for kanang mga athletes, jubilee for youth, jubilee for drivers. Ana. Nindot ana. Aron ta magkahiusa, pero di mo mopalit aning atong slot, posibleng makancel ning tanan. Kay nagkinahanglan man nig mga budget. Naa say jubilee for the poor, kanang atong pagpanghatag og bugas nga moabot ngay nag mga 3,000 to 4,000 ka 5 kilo packed rice. Ana, ato na ipanghatag. Human day jubilee of parishioners, inig pista na nato dinhi, naa ta dihay gitawag og baryo pista, magdungan tag pangaon tanan, kansilon tanang tanan kun way kwarta. Di ba? Pero mamalit mo slot, hurot ni celebrate og maglukso-lukso tas kalipay. Ana.